Humanata sa ato ikalimang buluhaton. Sa dili pa nato sugdan ang ikaunom nga buluhaton, mga tao sa ata o napulo kakuyamoy. Napulo kakuyamoy, gamay og dako, gamay og dako, gamay og dako. Napulo kakuyamoy, gamay og dako, para kanako. Misaka ang usa, minaog ang duha, misaka ang tulo, minaog ang upat. Unsa may buhaton sa ikalima, ang ikalima musaw. Misaka ang ulo, minaog ang pito, misaka ang walo, minaog ang siyam. Unsa may buhaton sa napulo, ang napulo musaw. Atong usbon. Napulo kakuyamoy, gamay og dako, gamay og dako, gamay og dako. Napulo kakuyamoy, gamay og dako, para kanako. Musaka ang usa, munaog ang duha, musaka ang tulo, munaog ang upat. Unsa may buhaton sa ikalima, ang ikalima musaw. Misaka ang unom, minaog ang pito, misaka ang walo, minaog ang siyam. Unsa may buhaton sa napulo, ang napulo musaw. Karon, sugdan na nato ang atong ikaunom nga buluhaton nga gitawag og hand fan, pila nga dangkal. Ug mao kini ang atong mga gamiton. Sumbanan nga hand fan, cardboard, lapis, gunting, papilit o scotch tape, stick o bisan unsa nga stick nga makita sa inyong panimalay, o mga nagkalain-laing buta nga makita sulod sa inyong panimalay sama sa bangko, lingkuranan, bag, o uban pa. Ipakita ang sumbanan sa usa ka dangkal. Gamit ang cardboard, ihulma ang imong kamot nga nagporma og usa ka dangkal. Guntinga ang nahulma nga porma sa nagdangkal nga kamot. Ipilit kini sa stick aron mahimong gunitanan. Sukda ang mga buta nga makita sa eskwelahan o panimalay. Ipha pila ka dangkal ang matag butang. Para ka sa imong mga buluhaton.
Mao kini ang worksheet nga imong ansiran. Worksheet number 5. Pangita ang hulagway nga magkaparehas ug isumpay kini. Worksheet number 6. Kolore ang mga butang sa kahon. Red o pula kung taas, dalag o yellow kung mubo. Congratulations! Humanata sa atong mga buluhaton. Ug mao kini ang imong reward. Ug karon pwede na kang magdula. Magkita ta sa sunod. Bye-bye!